Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Karong adlawa, buksan sa tibuok simbahan ang laing kapanahunan sa liturhiya nga gitawag Kwaresma. Kini nagpasabot sa 40 ka adlaw sa pagpangandam sa atong kaugalingon alang sa tinuig nga pagsaulog sa misteryo Pascual sa Ginoo. Ang pagpasakit, pagpakamatay sa krus ug pagkabanhaw ni Hesukristo. Ang mga kasaulugan sa liturhiya sulod niining kapanahunan nagtanyag kanato sa dugang pangkasibot sa pagpakighimamat kang Kristo. Ang Kwaresma adunay duha ka kinaiya: ang paghandom sa atong bunyag ug pagpangandam niini, ug ang pagpenitensya ug pagsakripisyo aron maandam kita sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko. Ang pagbindita sa abo ug ang pagbubo niini sa alimpo ngadto sa katawhan sulod sa santos nga misa maoy rito sa pagbukas sa Kwaresma. Niining panahona giawhag kita sa paghinulsol sa atong mga sala, dili lamang pinaagi sa pagpuasa, kundili pinaagi usab sa pagpakabana, pagtabang sa mga kabus ug nanginahanglan. Sulod niining santos nga misa karon, pangayoon nato sa Dios nga hatagan kita niya sa kasing-kasing nga mahinulsulon ug mahigugmaon. Manindog kita. Ang tawag sa panahon, kung aglihan ka ang aking mga mata, ang mataluan na. Panahon na sa pagbago, panahon na sa buhing pagtuo, panahon na sa pagigusay, pagiguli, pagpasay. Paminaw na tukaroon ang tawag sa panahon, kung ablihan ta ang atong mga mata, ang matarong buhaton na. Ang mag-an sa kawadon nagpaabot sa atong pagpunong, ang ngayan tang paninguhaw kauswagan nga tawhan. Paminaw na tukaroon ang tawag sa panahon, kung ablihan ta ang atong mga mata, ang matarong buhaton na. Panahon na sa pagbago, panahon na sa buhing pagtuo, panahon na sa pagigusay, pagiguli, pagpasay. Paminaw na tukaroon ang tawag sa panahon, kung ablihan ta ang atong mga mata, ang matarong buhaton na. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon kining atong kasaulugan karon, pagsugod kini sa bag-ong bahin sa kalendaryo sa ato ang simbahan. Kining pagsaulog nato sa Kwaresma, pagsaulog kini diin dili lamang kita maglikay sa pagkaon o mga pagkaon nga ginadili. Apan, paghatag kini sa atong kaugalingon sa sakto nga disposisyon sa tulo ka buhat. Una, ang pag-ampo. Ikaduha, ang pag-fast.
ug abstinence. Nya, ang ikatulo, kining atong paghatag og limos. Kining tulo ka mga buluhaton sa Kwaresma, konektado kaayo tungod kay kini mo'y makapabulahan kanato ug makahatag kanatog focus diha sa atong pagtan-aw ug pagsunod sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Magampo kita. Ginoo, itugot kanamo ngang mga panabang alang sa pagpakigbisog nga Kristohanon, magsugod pinaagi sa santos nga pagpuasa, aron kami nga makig-asdang batok sa kaaway nga espirituhanon, malig-on pinaagi sa pagpugong sa among kaugalingon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Joel. Nag-ingon ang Ginoo, apan bisan karon, paghinulsol kamo sa kinasingkasing, ug balik kanako nga magpuasa, maghilak ug magbangutan. Gisia ang inyong kasingkasing, inay ang inyong bisti. Balik sa Ginoo nga iyang Dios, kay maluluyon siya kaayo, mapailubon ug matinumanon sa saad. Andam siya sa pagpasaylo ug dili sa pagsilot. Basin pag maluoy siya kanato, ug panalanginan niya ang atong mga uma, aron may trigo ug bino kita nga ikahalad kaniya. Patinguga ang trumpeta sa bukid sa Sion. Sugua ang katawhan sa pagpuasa. Tiguma sila aron pagsimba. Tiguma sila ug andama sa usa ka balaang panagtigom. Iapil ang mga tigulang, ang mga kabataan, lakip ang mga masuso. Bisan ang pagbag-o pang gikasal, kinahanglan mo apil sa maong tigom. Ang mga pari nga nag-alagad sa Ginoo, sa tunga-tunga sa pultahan ug sa halaran sa templo, kinahanglan maghilak ug magampo. Ginoo, kaluy intawon ang katawhan mo. Ayaw itugot nga kami tamayon ug biay-biayon sa ubang mga nasod ug ingnon. Hain naman ang inyong Dios. Unya gipakita sa Ginoo nga nahingawa siya sa iyang yuta ug naluoy sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, Diyos, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Hugasi ako maayo sa akong kasaypanan. Og linisi ako sa akong kasalanan.
Kay giila ako ang akong kalapasan, og ang akong sala kanunay aniya sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, og nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi kanako, O Dios. Og usa ka makanunayong espiritu, bago hasulod kanako. Ayaw ako'y salikway sa imong atubangan, og ayaw ko haagikan kanako ang imong balaang espiritu. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Ibalik kanako ang kasadya sa imong kaluwasan, og padayon na dinhi kanako ang mauyonong espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabil, ang akong baba magsangyaw sa imong pagdayeg. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Ang pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Ania kami gipadala ni Kristo, ug samara nga ang Dios gayud ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo. Apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Busa, ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan. Gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon, mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Pagdaig alang kanimo, Ginoong Hesu Kristo, Hari sa himaya nga walay katapusan. Ang pulong mo, O Ginoo, among kahayag ug kaluwasan. Pagdaig alang kanimo, Ginoong Hesu Kristo, Hari sa himaya nga walay katapusan.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingon ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa kung muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro, sulod sa sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo ngang maghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabus, himua kini sa paagi nga bisan ng imong labing suod nga higala, dili masayod niini. Himua kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kung magampo ka, ayaw nag-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog og magampo sulod sa mga sinaguga diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka, sulod ngadto sa imong lawak. Unya takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom ug panagway aron makita gayud nga magpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos o panudlay, aron walay mahibalo nga nagpuasa ka. Gawas sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gi-enumerate na dinhi sa atong Ebanghelyo ang angay natong buhaton sukad karong adlaw. Gi-enumerate na o gi-explain pagyud kung unsaon pagbuhat ang angay buhaton sukad karong adlaw. Ato usab nga walaon o papason sa atong hunahuna ang sayop nga panglantaw nining mga panahona na ay musulti, dili ko magpabadlis o dili magpabutang og abo, kay dili makakaon og karne. Bisan pagyab-an ta sa tibuok natong abuhan nga naay abo diha sa tong ulo, ug mukaon kag karne, mukaon jud ka og karne. Bisan pag ang tanang abo sa kalibutan ihilamos, iligo, ligid-ligiran, kung ang imong disposisyon dili maayo aw wa gyud nay ayo. Muna nga ang pagpugong sa kaugalingon dili mahimo sa abo, kay ang disposisyon sa kaugalingon di ana sa atong kasing-kasing ug huna-huna. Kung atong saktuhon pagsabot kini naana sa atong pagtuon ug pag-umol sa atong kaugalingon. Kay bisan ang pinaka itom nga abo, bisan pag lubot na sa kaldero mo ipahid sa imong agtang, kung dili ka makapugong sa imong kaugalingon, dili jud ka makapugong. Muna bitaw nga diha sa atong kinabuhi, isip mga sumusunod ni Kristo, kining panahon, kining 40 diyas sa Kwaresma, paningkamutan nato nga ang atong atensyon musunod sa kung unsa ang gihimo sa atong Ginoo. Nagpuasa siya aron mas makita niya nga ligdong ang mga butang nga angayng sundon.
Una, ang pag-ampo. Kaduha, ang paghatag og limos. Katulo, ang pagpuasa ug pagpugong sa kaugalingon. Kini mga butanga, maghatag ka nato og mas ligdo nga panghuna-huna. Kay ang atong atensyon wala bitaw sa kung unsa ang atong mga gusto, apan kung unsa katong mas importante. Mga mas importante sa atong kinabuhi. Kung unsa katong gihatagan natong atensyon natong mga nilabayng tuig, mga nilabayng adlaw sa atong kinabuhi, diya sa paghatag nato sa atong kaugalingon og satisfaction, ato sa kanang ipadaplin og hatagan nato og atensyon ang atong pagsunod sa atong Ginoong Jesucristo og pagbuhat sa mga maayong butang, dili para sa kaugalingon kundi para ug alang sa uban. Ato kanunay hinumduman nga kining tulo kabuluhaton sa ato sa kining Kwaresma, connected kaayo ni sila. Una, kining pagpuasa ug pagpugong sa kaugalingon. Para asa man kining atong pagpuasa ug pagpugong sa kaugalingon? Para lang ba ni nga makabati kitag kagutom sama sa kagutom nga gibati ni Jesucristo? Dili lamang. Kining panahona gihatagan kita og panahon sa pagpuasa ug pagpugong sa kaugalingon nga mobati og satisfaction agi sa mga kalibutanon nga mga butang aron kita adunay matigom para makabuhat kita sa ikaduha nga buluhaton, ang paglimos. Diya sa atong pagpuasa o pagpugong sa kaugalingon, aduna kitay mga matigom nga bisag ginagmay nga atong ikahatag sa mga kabus. Og nahimong meaningful ang atong pag-fast and abstain. Kay kini adunay padulngan, dili stagnant nga fasting and abstinence. Dili lang mo kaon og karne, dili lang mo inom og soft drinks, pero inig Easter mo balik sa daan nga naandan nga buluhaton. Dili lang mo kaon og mga lami nga pagkaon, maglugaw-lugaw lang, pero asa padulong ang atong na-save niining mga panahon na. Mubalik ra bagyapon sa atoa o aduna kini paingnan nga mas mahinungdanon. Mao na nga diha sa atong pag-fast and abstain, angay kining ipadagayday sa uban kining gasa o grasya nga atong nadawat ug atong natigom nining panahon na, angay nga ato kining mapaambit sa uban. Pinaagi sa pagpamalandong o pag-ampo. Dili lang po ta magpasagad o panghatag. Kay basig nga itong hatagan, katuro pong makahatag o balik na to. Mauna nga diha sa atong pag-ampo o pagpamalandong, makakita kita sa mga mas nanginahanglan panatong mga kaigsuunan. Muna nga kining tulo ka mga buluhaton sa Kwaresma, nagasukad diya sa atong kasing-kasing o sa atong huna-huna. Aron kini adunay padulngan nga maayo, padulngan nga sakto. Ug nga diha sa atong kinabuhi, matrain kita sa pagtutok, focus sa atong Ginoong Jesucristo. Unsa ang iyang gibuhat alang kanato, ug kung giunsa kita niya pagluwas gikan sa atong pagkamakasasala. Unta mabati nato ang kaluoy sa Ginoo pinagi nining mga kining adlaw, nining mga adlaw sa atong pagsaulog sa Kwaresma, makabati kita sa kaluoy sa Ginoo ug nga kining maong kaluoy atong mapaambit sa uban ug ato pang mas mapamalandungan sulod ni ining 40 diyas sa Kwaresma.
ang paagi sa ato ang pagbutang sa abo sa atong ulo, magpabilin lang kamo diha sa mga lingkuranan, sama sa atong pagpangalawat. Unya, maglingkod lang kay para mabutang og sakto sa ulo. Dili badlisan sa agtang, kundili ibutang sa ulo ang abo. Manindog alang sa pagampo. Mga igsoon, magampo kita sa Dios Amahan aron kining abo ngay butang sa atong mga ulo, agig ilhanan sa atong pagbasol, panalanginan unta niya sa kabuhong sa iyang grasya. O Diyos, matandog ikaw sa pagpaubos ug malukmay sa pagbasol ug pagbayad sa kasalanan. Pamatia kining among mga pagampo ug kaluy-i pagpanalangin sa imong grasya kining imong mga alagad nga badlisan nining abo aron kami nga magatuman sa mga buluhaton sa Kwaresma makadangat sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa paggabanhaw sa imong anak. Human mahinlo ang among mga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Paghinulsol og tuo sa Ebanghelyo. Palihog mang lingkod. Kami mga makasasala, nagalakat ngadto sa kinabuhing to, unhay nagakaluya sa kadalanan, nagaantos sa mga kasakitan, nagapangitag kahayag, nagapangitag kapahulayan, kay halayo sa ginada, hamgong nga
langit no pinuyanan. Ginoo ti guma kami sa hiniusang gugma, ikaw ang maluluyong amahan. Luwasa kami sa mga kasalanan o mga katalagman. Imo ang si Kristo ang hinungdan sa kaming mga makasasala, nagalakak ngadto sa kinabuhing tunay, puno sa mga kasaypanan, sa kakulang, sa gugma sa katawhan, nangita og kagawasan, nagkinahanglan og kaluwasan, kay halayo sa ginada hanggang nga langit no pinuyanan. Ginoo ti guma kami sa hiniusang gugma, ikaw ang maluluyong amahan. Luwasa kami sa mga kasalan, o ang si Kristo ang hinungdan sa among kapasayloan. Palihog manindog. Kitang tanan giawhag sa pagbalik sa sabakan sa Dios nga puno sa paghinulsol, pagpuasa ug pagpaubos sa kasing-kasing. Kay ang Ginoo mahigugmaon man ug mapasayloon. Nining pag-abli sa panahon sa Kwaresma, atong ihalad ngadto kaniya ang atong mga kakulangan ug mga panginahanglan. Sa matag pag-ampo moingon kita, dungga ang among pag-ampo. Dungga ang among pag-ampo. Ginoong mahigugmaon, itugot nga ang nagdumala sa imong simbahan, ang Santo Papa, mga obispo ug kaparian, magmadasigon nga musangyaw sa buhat sa kaluwasan, ilabi na nining panahon sa Kwaresma, ang panahon sa paghinulsol, pagpuasa ug pagtabang sa uban. Ginoo, sa imong kaluoy, Dungga ang among pag-ampo. Ginoo, sa katarong, imong gitugutan ang among mga kaigsuonan nga maoy magdumala sa imong katawhan dinhi sa kalibutan. Giyahi ang mga lideris ang mga nasod nga sa kanunay sila mag-alagad alang gayud sa kayusahan ug kalambuan sa tanan. Ginoo, sa imong kaluoy, Dungga ang among pag-ampo. Ginoo nga maluluyon, ang among mga kaigsuonan nga kabos,
nanginahanglan sa panabang ni atong mga tao nga dunay ikasarang. Hikapa ang mga kasing-kasing sa mga adunahan, aron ila usab nga igahin ang ilang bahandi alang sa nanginahanglan. Ginoo, sa imong kaluoy. Dungga ang among pag-ampo. Ginoo nga mapasayloon sa kanunay, ikaw nagtawag sa mga masalaypon nga mubalik sa imong kiliran. Tuguti nga ang among mga kaigsuonan nga nakasala ug anaa sa bilangguan, malamdagan ug ang mensahe sa paghinulsol sa ilang kasaypanan, mutuhop sa ilang kasing-kasing. Ginoo, sa imong kaluoy. Dungga ang among pag-ampo. Ginoo nga madasigon, kami sa kanunay namati sa imong mga mensahe dinhi sa makunanayon namong pagtambong sa santos nga misa. Dasiga kami nga magkahiusa ug magsinabtanay aron kami mulambo labaw sa tanan sa espirituhanong pagkinabuhi. Ginoo, sa imong kaluoy. Dungga ang among pag-ampo. Dios sa kaluoy nasayod kami nga subo kayo ikaw sa matag buhat namo ug kalapasan. Ug bisan pa ni ana wala kami nimo pasagdi. Ipahilayo ug panalipdi kami kanunay sa pagpakasala. Kay misalig kami kanunay sa imong gahom. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsaya mong dalhon Ginoo, aron ihalad namo kanimo. Puno ikaw Ginoo sa gugma, alang kanamo makasasala. Amahan ang tanang alia kanamo, amahan gikan sa imong mga kamot, busa among ihalad king mga gasa alang kanimo. Wata among Ginoo ang maanindot ug ang kalipay, ang kasing-kasing ug ang pangisip ug mamaayo nga kabubuton. Amahan ang tanang alia kanamo, amahan gikan sa imong mga kamot, busa among ihalad king mga gasa alang kanimo. Mga igsoon pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami nining sakripisyo aron pagsugod sa Kwaresma.
Naghangyo kami kanimo nga pinaagi sa mga buhat sa penitensya ug sa mga buhat sa kaluoy. Matabangan unta kami pagsukol sa tintal ug human mahinlui sa among mga sala. Maandam kami pagsaulog sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesukristo imong anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa matag tuig nag-awhag ka kanamo paghinlo sa among mga kasing-kasing ug pagpangandam nga malipayon alang sa Pasko sa pagkabanhaw. Aron sa pagampo namo nga labing mainiton ug sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon. Ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo nga nagpakatao kanamo pag-usab. Makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, Si Kristo na banhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugmaw ba ni Francisco among Papa, ni Guillermo among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadda silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos
nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Hiusahon ta nga ato mga pag-ampo diha sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa lakang salagan namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoo nga Jesucristo, nagyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Atong ipakita ang pag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kinimong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
ang kaluwasan. Dili ba sa krus ni Kristo ang atong Ginoo, kay namulong ang manlulubos, ang buot musulod ka nako, kinahanglang magapasan sa iyang krus ang kaluwasan. Kunang tawo makasalamat, di ba naa si Kristo kaniya, si Kristo nga nagapasan sa kasalanan natong tanan. Ang dagway ni Kristong tinamay, naasa matag usa ka nato, kay ang iyang dugo mo'y bayad sa tagsa sa kabinuhat. Ang tawo sa Dios larawat, kay siya sa ingon gibuhat man, apan labaw paniana na si Kristong nag-antos sa tanan. Kun lisod ang paghigugma, kun lisod ang pagpasaylo, hinumdumi si Hesu Kristo nga nagpasakit natong tanan. Busa atong alagaran ang atong mga silingan, sa pagtuong Kristohanon makit-an ang kamaturan. Ang buhat sa mga santos sa pagsilbing pagmahal, ang atong gabayan sa dalan sa kagawasan. Palihog tindog. Magampo kita. Ginoo, ang sakramento nga among nadawat, magtabang unta kanamo, ang among mga pagpuasa, makapahimuot unta kanimo, ug magdala kanamo sa imong panalipod. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kung adunay wala makadawat sa abo, nadtong atong pag-distribute kaganina, mahimong magpabilin alang sa pagbutang niini sa inyong mga ulo. One final note, ang fasting o abstinence alang sa mga 18 anyos hangtod sa 60 anyos. Ang abstinence magsugod sa edad nga 14. Kining fast o abstinence gihatag sa mga maayo og lawas. Dili kini giobliga sa tanan, ilabi na sa mga naay gibati sa atong kalawasan, mga buntis o mga nagbantay sa mga masakiton, ilabi na katong nagtrabaho sa atong mga hospital, mga nurses o doctors, mga frontliners. Alang lamang kini sa mga sakto og tulog, maayo og lawas. Katong mga masuso, buntis o uban pang adunay gipang bati, exempted niini. Muna ang ato ang buhaton karong 40 dias. Ang Ginoo maanaa kaninyo Maana usab kanimo. ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo.
Amen. Kahalad na ang santos nga misa, manlakaw kita uban sa kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tun-i kami, Ginoo, sa pagsunod kanimo, sa pagsubay sa dalan, ang dalan sa kaluwasan. Tun-i kami, Ginoo, sa pagsunod sa lakang mo, mga tunog sa hawan, limaan sa kagawasan. Tun-i kami, Ginoo, sa pagpugong pagpasaylo, sa pagpadayag sa matuod, kun angay ug among katungod. Tun-i kami,